Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon. Malipayong piyesta kanatong tanan. Ang pagsaulog sa kapistahan sa lawas ug dugo ni Kristo, pagpadayag sa atong lig-on nga pagtuo sa tinuod nga presensya ni Kristo diha sa Eucharistia. Ang ubang Kristohanong sekta dili motuo niini. Alang kanila, ang pan ug bino mga simbolo lamang sa lawas ug dugo ni Kristo. Apan kitang mga Katoliko, nagpaklaro nga sa higayon mikuha ug mihatag si Kristo sa pan ug bino. Wala siya nagkanayon kini mga simbolo sa akong lawas ug dugo. Kundili niingon siya, kini ang akong lawas ug kini ang akong dugo. Nagpasabot kini nga si Kristo mihatag sa iyang kaugalingong ubos sa porma sa pan ug bino. Ang pag-ila, pagtahod ug pagdawat sa kamatuoran sa tinuod nga presensya ni Kristo diha sa Eucharistia, nagkinahanglan og dakong pagtuo. Ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsaulog niining Santos nga Eucharistia. Atong iapil sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash online and anonymous donors, ang mga intensyon nga anaa sa inyong TV screen or monitors, ang mga intensyon sa atong production crew o ang GMA Cebu management and staff. Nagkatigom ta sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyong tanan. Suma sa liturhikanhon nga kalendaryo sa simbahan, karong adlaw atong gisaulog ang fiesta sa
Corpus Christi, ang bililhon nga lawas ug dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Sa Huwebes Santo, sa dihang gibilin o gitukod sa Ginoo ang santos nga Eucharistia, mao ang atong pagsaulog sa iyang kasakit ug kamatayon. Apan sa Corpus Christi, atong gisaulog ang kalipay, ang pagmaya ug ang grasya nga sa matag tambong nato sa santos nga Eucharistia. Siya gayod ang iyang bililhon nga lawas ug dugo mo ay atong gidawat nga makapahimsog kanato sa atong kinabuhi nga lawasnon ug espirituhanon. Busa aron maandam ta nga mohalad niining santos nga misa sa makadiyot diha sa kahilom sa tumang pagpaubos, mangayo tagpasaylos Ginoo sa daghan natong mga sala. Himaya sa Dios didto sa langit.
Sumampu kita. O Hesu Kristo, nagpabilin ikaw kanamog handumanan sa imong pagpasakit. Dininining katingalahang sakramento. Itugot na ngamuyo kami nga simbahon na mo ang santos, nga mga misteryo sa imong lawas o dugo. Sa ingon nga madawat namo kanunay ang bunga sa imong pagpanubos. Ikaw buhi ug hari uban samahan sa Espiritu Santo, Diyos nga usa hangtod sa kahangturan. Gikan sa basahon sa Genesis, si Melchizedek nga hari sa Salem ug pari usab sa labing halangdong Dios, nagdalagpan og bino ug gipanalanginan niya si Abram sa pag-ingon. Panalanginan unta si Abram sa labing halangdong Dios nga maoy nagbuhat sa langit ug sa yuta. Dalaygon ang labing halangdong Dios nga naghatag kanimong kadaugan batok sa imong kaaway. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ikaw pari sa kahangturan, sa laray ni Melchizedek. Ikaw pari sa kahangturan, sa laray ni Melchizedek. Ang Ginoo nag-ingon sa akong Ginoo, lingkod sa akong tuo. Hangtod himuon ko ang imong mga kaaway, nga tumbanan sa imong mga tiil. Ikaw ay sa kahangturan, sa laray ni Melchizedek. Ang seto sa imong gahom, ibakyaw sa Ginoo gikan sa Sion. Paghari diha sa taliwala sa imong mga kaaway. Ikaw ay sa kahangturan, sa laray ni Melchizedek. Imo ang harian ng gahom, sa adlaw sa imong pagkatawo, diha sa balaan nga kasanag. Sa wala pa ang kabugason sa masayamog, gianak ko ikaw. Ikaw ay sa kahangturan, sa laray ni Melchizedek. Ang Ginoo nanumpa, ug dili siya magpasol. Ikaw pari sa kahangturan, sa laray ni Melchizedek. Ikaw ay sa kahangturan, sa laray ni Melchizedek. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Kay nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulunan nga akong gitudlo kaninyo.
nga ang Ginoong Hesus. Sa gabi siya gibudhian, mikuha siya sa pan. Unya nagpasalamat siya sa Dios, ug gipikas-pikas niya ang pan ug miingon. Mao kini ang akong lawas nga gitugyan alang kaninyo. Buhata kini aron paghandom kanako. Human sa panihapon, gikuha niya ang kupa ug miingon. Mao kini ang kupa sa bag-ong kasabutan nga gitiman-an sa akong dugo. Matag inom ninyo niini, buhata sa paghandom kanako. Kaysa matag kao ninyo niining pan, ug sa matag inom ninyo niining kupa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sikwensiya. O Jesus, maayong magbabantay og matuod nga pan, kaluy kami, alimahi kami og panalipdi. Itugot nga makakaplag kami kalipay diha sa yuta sa mga buhi. Nasayod ka sa tanang mga butang, makahimo ka pagbuhat sa tanan. Pakana kami diha sa yuta. Himua kami nga imong dinapit didto sa langit, kauban manununod nimo ug abyan nga mga lumulupyo didto sa langit. Amen. Alleluia. Ginoo manaa kaninyo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa pagkasayod sa mga tao niini, minunot sila kaniya. Giabi-abi sila ni Jesus o gisultihan mahitungod sa gingharian sa Dios o giayo niya ang mga masakiton. Sa nagkasawop na ang adlaw, nanuol kang Jesus ang napulog duha ka tinunan og miingon, paadto ang mga tao sa kasikbit nga mga balangay ug kaumahan aron mangitag pagkaon ug abutanan kay hilit kining dapita. Apan mingon sa Jesus kanila, kamo ang maghatag kanilag pagkaon. Mitubag sila, 5 ra ka pan ug 2 ka isda ang aniya kanamo. Buot ka ba nga manlakaw kami ug mamalit og pagkaon alang niining mga tawhana? Dito'y may mga 5,000 ka tao. Nya mingon sa Jesus sa iyang mga tinunan, palingkura ang mga tao ug papunduka sa tinagkalim-an. Gituman kini sa mga tinunan ug gipalingkod silang tanan. Mikuha sa Jesus sa 5 ka pan ug sa 2 ka isda ug miyahat siya sa langit ug nagpasalamat sa Dios. Unya gipikas-pikas niya ang pan ug gihatag niya kini sa mga tao
sa mga tinun-an aron ilang idulot sa mga tao. Nangaon ug nangabusog silang tanan ug gumawa niini nakahipos ang mga tinun-an ug napulog duha ka bukag nga salin sa mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mahinungdanon og tulokibon kaayo kining atong gisaulog nga fiesta karong Domingoha nga mao ang Feast of the Solemnity of the Precious Body and Blood of our Lord Jesus Christ, Corpus Christi. Nga sa matag sa ulog nato sa Santos nga Eucharistia atong gidawat dili simbolo, dili siya kanang usa ka butang, kundili ang tinuod yun nga presensya, real presence, nga kanang atong gikalawat ang bililhon nga lawas ug dugo sa atong Ginoong Hesukristo, mga igsoon. Daghang katarungan ngano nga kita manimba, natay atong kaugalingon nga katuyuan nganong manimba ta. Pero may sabtingali nga atong tukion ug unsa may katarungan ngano man gyud nga pasimbahon man kita sa Ginoo, mga igsoon. Dunay pipila ka mga huna-huna nga akong itanyag o ipaambit ninyo. Nganong unsa man gyud tuyo sa Ginoo nganong iya man gintang pasimbahon. Gani gituyo gid niya pagbilin ang sakramento sa Eucharistia aron nga sa kanunay mahibaw ta nga siya uban gyud sa atong kinabuhi. The real presence, ang katinuod sa presensya sa Ginoo diha sa atong kinabuhi. Unang katarungan nganong pasimbahon kita sa Ginoo, because God wants to bless us. Diha sa balaang kasulatan ang panalangin nagpasabot na siya usa ka pagpakiglambigit. Panalanginan gani ka ug muhatag gali ka sa imong panalangin ug buot gani kang manalangin ug ikaw nga gipanalanginan ang buot ipasabot ana God wants to establish a relationship with you. Mao nang pasimbahon tas Ginoo kay buot niya kitang panalanginan aron diha sa iyang panalangin mahimo gayud kita nga makamugna siya, nga makamugna nagagikan ginis Ginoo nga makamugna siya relasyon tali kanato, mga igsoon. So the word bless in Holy Scriptures has a relational and covenantal aspect. Mao na nga ang tuyo sa Ginoo nganong iya gitang pasimbahon kay buot siyang makigrelasyon kanato. Kanindot ana nga ang Ginoo gusto gid siyang makiglambigit og mahimong kabahin sa atong kinabuhi. Sa milabayng Domingo, di ba? Ang Ginoo niingon siya, ang akong amahan ug ako ang Espiritu Santo mopuyo diha kaninyo. Ug mao kana diha sa Santos nga Eucharistia, kay sa matag sa ulog nato sa Santos nga Eucharistia ato man gisaulog ang kabilin sa Huwebes Santo. Sa wala pa buhata sa Ginoo ang kahingpitan sa pagtuman sa kabubuton siya nga amahan nga mao ang iyang paglansang sa krus. Mao nang pagka Huwebes Santo nikuha siya sa bino, nikuha siya sa pan, apan sa dihang niyahat siya og nagpasalamat sa amahan og nagampo iyang gibayaw og ningon siya, kini mao ang akong lawas. Kini mo ang akong dugo. Wala siya mingon ang bino, wala siya mingon ang pan, kundi ningon siya, kini mo ang akong lawas, kini mo ang akong dugo, nga akong itugyan alang kaninyo, buhata kini, aron paghandong kanako. Kay pagkaugma, Biyernes Santo, iya nagyong tibawason ang iyang giingon sa Huwebes Santo, nga
iya yung gihalad ang iyang lawas o iyang gipaula ang iyang dugo aron nga kita mga igsoon makadawat sa grasya sa kaluwasan. So mo na'y unang katuyuan nganong pasimbahon tas Ginoo because God wants to bless us. Ikaduha, God wants to nourish us. No? Gituyo gid Ginoo nga iya tang gibinlan og pagkaon. Dili pagkaon nga makabusog sa lawas, kundi makahatag og sustansya, pagkaon alang sa atong espirituhanon nga kinabuhi. So gituyo pagbilin sa Ginoo o buot sa Ginoo nga kita iyang pasimbahon aron kita nga iyang gidalitan sa iyang bililhon nga lawas ug dugo mabuhi ta mga igsoon. Nya mao man ay saad sa Ginoo nga ningon siya si bisan kinsang mokaon sa akong lawas ug mainom sa akong dugo bisan tuod siya mamatay makaangkon sa kinabuhing dayon. So matag kalawat na to, it's a promise of our future resurrection. Kanindot day no? Unya labi na karon nindot kaayo kay nagsaulog ta sa Jubilee year ug ang tema sa Jubilee year Pilgrims of Hope. Sa ito pa, nagpanaw ta nga puno ka is paglaom ug unsa may usa sa nakapalig-on sa atong paglaom ang santos nga Eucharistia. Tungod kay sa matag sa ulog nato sa santos nga Eucharistia ato man gisubli-subli ang pagsakripisyo sa Ginoo alang kanato nga ato gyud siyang madawat makalawat diha sa santos nga Eucharistia. So ang ikaduhang katuyuan sa Ginoo nganong pasimbahon ta because God wants to nourish us. Ikatulo nga katuyuan because God wants to remind us. Buot gyud ta niyang pahinumduman kay sus malimtanon ra ba kay ta mga igsoon. Dali ra ba yun kay tang malimot mao na nga buot gyud sa Ginoo nga kita iyang pasimbahon aron nga kita kanunay nga mahinumdum to remind us pahimangnuan taniya mga igsoon. Ug mao kana ang gipasabot sa ikaduhang pagbasa sa suwat ni San Pablo ngadto mga taga Corinto, no? Nga ang pamahayag sa Ginoo sa Huwebes Santo gisubli karon nga nagkanayon. Nikuha siya sa pan, nikuha siya sa bino, ug unya nagampo siya sa amahan ug iyang giingon diha sa pagdalit niya sa pan ug bino, buhatan ni aron paghandom kanako. Nga naman mga igsoon, aron di kita malimot sa sakripisyo nga gihimo sa Ginoo alang kanato. Nganong iya man gihalad og nagsakripisyo man siya kay mao man ay kinaiya, mao man ay batasan, mao man ay pagpadayag sa katinuod sa gugma. When you love, you must be ready to suffer and to sacrifice for your beloved. O mao kana ang gipasabot diha nga ang Ginoo nagbilin siya aron dili kita malimot nga ang Ginoo iyang gipamatuod ang katinuod sa iyang gugma diha sa iyang pag-antos o pag-sakripisyo. Ikaupat, nganong pasimbahon tos Ginoo? Because God wants to sanctify us. Diha sa matag kalawat nato, diha sa matag saulog nato sa santos nga Eucharistia, mahimo tang balaan. Ug isip ta mga binunyagan, ang santos nga Eucharistia maoy kanunay nga makapalig-on kita nga makigharong sa daghan kayo mga pagsuway sa kinabuhi. That is why when we regularly and with so much devotion we partake in the Holy Eucharist, mga igsoon, it increases sanctifying grace, then we become more pleasing to God. Mao na kung magsigitag kalawat, mao nang kung magsigitag dawat sa Ginoo sa iyang bililhon nga lawas ug dugo, mo tubo po ang atong grasyang makasantos.
Unsa man ang grasyang makasantos, mahimo ta nga magpuyo ug mapuno sa kinabuhing Dios nun. Ug dili ta sayon nga mapukan sa temptasyon, mga igsoon. Kay kada adlaw lagi, sus, libuan, hilabihang kadaghang temptasyon nga mahitabo diha sa atong kinabuhi. Apan kay gibalaan man kas Ginoo, pinaagi sa iyang bililhon nga lawas ug dugo, mao nang nahimuot ang Ginoo nimo tungod kay sa kanunay nidaog ka sa daghan kaayong mga temptasyon sa kinabuhi. So, pasimbahon kas Ginoo because God wants to sanctify you. God wants you to be holy. Pero sa Biblia kanang holy ang buti pasabot ana mga igsoon dili nga mura batag mudana bitaw tinga itong naong nga ang mga tao ang mga tao murabag kanang muyukbo na to tungod kay balaan kay ta. Dili na mao gipasabot sa holy, mga igsoon. Ang buti pasabot ana holiness is kanang magpalahi kita. Isip ta Katoliko Kristiyanos, di kita magpada sa batasan, sa kinaiya, sa taras, sa panghuna-huna, sa kalibutan. Mao na nga usa na sa timailhan sa atong pagkasimbahan saman holy. Damo na may upat ka 4 marks of the true church. Unsa man? Holy, Catholic, Apostolic, o samtong usa. Okay, so on. 1, di ba? 1, holy, Catholic, Apostolic. So kanang holy sa to pa kay Katoliko Kristiyanos man ka, mao nang ang imong kinabuhi, ang imong panghuna-huna, ang imong lihok, ang imong batasan, unsa man? Kristiyanos gyud. Unsa may pasabutan na? Ang ebanghelyo, ang kinabuhi, ang pagtulunan ni Kristo mao'y kanunay nimong tamdan ug puy-an gyud diha sa imong kinabuhi. Wala mahinomdaw na po kono sa gisulti ni Pope Francis. Nindot kaayo, ningon siya, think what you feel and do, feel what you think and do what you think and feel. Sus kanindot gyud. Hunahunaa og unsay imong gibati og pagabuhaton, pagabatia og unsay imong ginahuna og pagabuhaton, buhata og unsay imong ginahuna og gibati. Nya sama sa usa ka gisulti sa usa ka spiritual writer, labi na kung kita hinimba kay ta, no? Di maging mahimo nga kung kita nagsigit ang simba, dili ta makamugnag maayong unahuna. Makamugna gitag maayong unahuna kay nga naman ang imong gikaon ang Ginoo guna. Nga magunahuna gikan mga Dios nung buhat. Pero nga nang kutob ra mga unahuna mga igsoon. Because the heart has its own reason that the mind cannot understand. And the mind has its own reason that the heart cannot understand. So, unsa may gisulti sa usa ka spiritual writer, ningon siya, bring it to prayer. Dad-a ngadto sa pag-ampo. Aron ang imong maayong unahuna, hubaron sa imong kasing-kasing, mao nang mabuhat jud nimo. Ang imong gikalawat, ang Santos nga Eucharistia, ang katarungan o hinungdan sa Santos nga Eucharistia, diha sa imong kinabuhi. Ug mao na ang katapusan nga katuyuan nganong pasimbahon tas Ginoo. Unsa man? Because God wants you to send into a mission. Mao nang kada misa, inigtapos sa misa, mo ingon ang pare, tapos na ang misa, dadaan niyo ang gugmag kalinaw ni Kristo. Kay imo man gikaon ang Ginoo. Unya, naminaw man ka sa kabahandianon siyang pulong, inig-uli nimo sa inyo ha. Eucharistic person ka. No? Mahimo gid ka nga unsa imong gikaon kay mao tunay ningon gisulti ni San Agustin, you become what you eat. So sige man kag lamoy sa Ginoo, sige man kag paminaw sa pulong sa Ginoo, inigabot ninyo dito sa inyo ha, Ginoo na ka. Ha? Dili ingon nga mulabaw ka sa Ginoo, kundi ang imong batasan, imong kinaiya, ang imong lihok, Ginoo. Yan sa man Ginoo, gugma. Dili na ito natas-o, no? Sa bang Ginoo, gugma. God is love and love is God. Mo nang inigumagmisa, may ganun pare, ang kalinaw, gagma ni Kristo, ninduta. No? Busa ka mo, magsigig simba kada adlaw,
Ha? O inigabot ninyo sa inyo, ha? Nagsige mo pamalikas, nagsige mo nahimo mong tapulan, wala mo dot ang grasyas Ginoo nga bahandianon kayo diha nga atong gikalawat siya sa santos nga Eucharistia. So mga igsoon, pagkanindot gyud sa atong simbahang Katoliko Apostoliko Romano nga simbahan. Ano naman? Solemnity of the most precious body and blood of our Lord Jesus Christ today, no? Yeah. Kamo mga masakiton, sa ligon pa maglawas, di mo manimba. Sa ligon pa maglawas, ay inyo lang yamiran, kapoy simba. Pero karon ng masakiton na mo, ganahan na kayo mo simba. Saan pa man ninyo masakiton naman mo? Mo nanganga kamo mga ligon, kamo mga kameraman, no? Kaning choir, kaning niaron na nimba, no? Simba mo. Tapos ginawa, mo nang magsigigi kong balik-balik, kining TV Healing Mass, dili ni para ninyong mga himsog. Saan mo siya? Para nis mga masakiton, nga niadto mga tapulan kaayo, nga igsoon. Pero karon ang masakiton na, ganahan na kayo silang musimba, pero mo na nakanindot sa simbahan. No? Nga igsoon. Kaya nga naman, di kita lungan. Haron nga kita kanunay mahibaw, nga ang grasya sa Ginoo, naghingapin. And kanusaman siya naghingapin? Sa santos nga Eucharistia. Ninduta no, naiindo sa kasantos ngayon. The Holy Eucharist is the shortest and the fastest way to go to heaven. Ninduta no? Ngigsoon. Ang labing sayon o labing paspas no? Nga kita makasinati. Kaya nga naman, mingon ng pare, lawas ni Kristo. Yung sana mong ikaon, ang Ginoo guna ngigsoon. No? So, sa atong pagpadayon sa Santos nga misa, hinaot po nga atong ipakabili kanunay nga ang Domingo, ato yung, wa man gud ta obligatuha nga pasimbahon gyud ta matag adlaw. Domingo ra man gud. Mauna, mataas-taas gid kung wali, pero sa lang aron ma-remindan mo nga naman nga mortal sin man kung dili ka mo simbag Domingo. Ang akong i-explain ninyo, mao ang tubag. Nga naman, gibilin gini pagtuyos Ginoo. Kaya ang Ginoo nahibaw siya nga makaayo ni nato, naggikan gud is Ginoo. Unya ni Domingo may ka, di ko kada kong insulto anas Ginoo, nang mortal sin na, kinsa man ta nga mabalibad sa tanyag sa Ginoo, ang iyang bililhon nga lawas og dugo. Nang mortal sin na, kaya nga naman ka, di ko makaon. Di ko mo apil. Kaya nga naman, ang Ginoo guna imong ikalawat. That is why it's serious. Kay hinatag nas Ginoo pero nibalibad ka. Amen. Nagatuwa ko sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. O kang Jesucristo ang anak nga bugtong Ginoo nato, magipanamkon sa lala sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, krus namatay gilubong, nikunsad sa mga minatay sa katulo ka adlaw na banha. Isa ka sa langit, nagalingkod sa sa Dios nga mahan, makagagahom sa ikan dito, ubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas, sa kinabuhing dayon. Magampo kita ngadto sa Dios, ang labing makagagahom nga mahan, nga mihatag kanato sa iyang bugtong anak, nga atong matuod og buhing pan. Mutuaw kita sa pagingon, Amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang katawhan sa Dios nga nag-ambit sa usang pan, magkahiusa diha sa pagtuo, sa buhat ug sa pagkaluoy. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang tanang Kristohanon sa tibuok kalibutan, magkahiusa diha kang Kristo, pinaagi sa santos nga Eucharistia. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang tanang miambit ni ini Eucharistikanhong kasaulugan, mga tungdanan sa mga kabus ug sa mga huyang sa katilingban,
sa mga gisakit ug sa may mga balatian. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang tanan nga kauban nato sa pagpangaon matag adlaw, atong hatagag panahon ug pakitaag interes alang sa usag-usa. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga imong tang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangbong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga sa mga nangamatay karong adlaw, ang santos nga Eucharistia nga ilang gidawat dinhi sa kalibutan, mahimong pasalig sa ilang umaabot nga kabanhawan diha sa himaya. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ugi kami. O Ginoo, pagmanggiluyon o pagpaminaw sa mga pag-ampo sa imong mga sulugoon, tabangi sila sa pangayo, unsay makapahimuot kanimog ihatag kanila ang ilang mga gihangyo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Pagampo mo nga igsoon naron ang iniyog ang akong sakripisyo dawaton sa Dios nga makagagahom sa tanan. O ihatag sa imong simbahan ang mga gasa sa kahiusag kalinaw nga sa katingalahang paagi mao gipasabot ubos sa bayhon ining mga gasa nga gihalad, kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat as Ginoong atong Dios.
matarong gyud nga magpasalamat minimo kanunay sa tanang dapit pinaagi ni Kristo among Ginoo. Siya among matuod tunhay nga pari nga nagtukod nining sakripisyo nga walay katapusan. Gihalad niya ang iyang kaugalingon, biktima alang sa among kaluwasan. Gitudloan kami niya pagbuhat nining halad alang sa iyang handumanan aron sa pagkaon namo sa iyang lawas nga gihatag niya kanamo. Kami mabaskog ug sa pag-inom namo sa iyang dugo nga giula niya alang kanamo, kami mahugasan ug mahinlo. Uban sa panon sa mga anghel sa langit, nagsangyaw mi sa imong himaya, duyog sa ilang way hono nga pag-awit. Santos gid ikaw, Ginoo, tuburan sa tanang kasantos, padala mo nga espiritu ang pagsantos ining mga gasa nga mahimo kini alang kanamong lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siyang pan, pasalamat kanimo, may pikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinunan ug mingon. Dawata kini ninyong tanan og kana, kay kini mga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya kalis. Pasalamat kanimo pag-usab mihatag niini ngadto sa mga tinunan ug mingon dawata kini Panginom kamong tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay kasabutan. Dugo nga ila alang kaninyo alang sa mga tao mga sala mapasaylo buhatan ni aron paghandom ka. Kini ang misteryo sa pagtuo. Sa kamatayon pagabanhaw ni Hesus Kristo nagahalad minimo amahan ing pans kinabuhi kalis sa kaluwasan. Pasalamat minimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kaming mga lawat sa lawas dugo ni Kristo magkahiusa sa Espiritu Santo. Hinamdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan mahingpit mi diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo, ni Leo among Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinamdumi ang among mga igsoon nga nangamatay.
Kaluyi kaming tanan, himuha kaming ayan makaambits kinabuhing tunhay uban ni Maria, putlig kasing-kasing, uban ni San Jose, iyang bana, mga apostoles, mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton, latas katuigan, uban kanila, amo ikaw daygon ug himayaon, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatagan ha kanimo makagahom nga mahan, sa kayusa sa Espiritu Santo, dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Magambuta samahan atong gamiton ang mga puong itudlo sa atong manunubos. Maluwason sa nandautan o gatagi may iskalinaw ning panahona tinabangan sa imong kaluoy bahalikay kami kanunay sa salag mahilayo sa nang kasamok samtang napaabot ming malamon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Sa Kristo nagingon kasi mo mga apostoles, ang kalinaw abihin ko kaninyo, kalinaw ay hatag kaninyo, ayaw tanawa nga mo mga sa, kundi pagsalig sa imong simbahan, sibo sa imong kabubuton at tagi may sa imong kalinaw, kahiusa, buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Sa ramantag ka Kristohanong banay, ipakita dato atong pag-inigsunay. Pakita diha sa telebisyon ng inyong bulawanon ng mga misi. Kini
kini mga kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga salas kalibutan, bulahan mong gidapit alang sa pangaon sa Ginoo. Ginoo, dili ako ang ayong kalawat kani pamulong lang. Lawas ni Kristo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Himoa, Ginoo, nga matugod kami sa kanunayng pagpahimos sa imong pagkadiyos, nga gilarawanan sa among pagkalawat, karon sa imong bililhong lawas ug dugo, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Pag-ampo alang sa mga masakiton, idoko inyong ulo sa tubang pagpaubos, atong itahan ang atong kinabuhi kaugalingon ngadto sa gugma kaayog sa grasya sa Ginoo. Langit ng Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus aron itudlo ang bertud sa pailog diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa mga masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ug ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, buhi ug hari uban kanimo sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manang kaninyo. Nalangin kaninyong Diyos makagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang misa, dadaan niyo ang gugma, ang kalinaw, ang inyong gikalawat, ngadto sa inyo ha.